Mga higala, kung sunod nga ipakita ninyo kining lugar diri sa Millbrook nga mao'y gigikanan sa usa ka singer sikat na si Serena Ryder. Gamay rin siya nga lungsod, municipality. So, ato ni nga tuon, suruyon na to. Ako ipakita ninyo kung unsa po ni dagway, sa kanindot yung lapita diri sa kanda. Ano na? So, padong na ta sa Millbrook mga higala. Kini napita Millbrook na ni diya. Unya gikanta sa Highway 115. So tani ning ilang usa ka eskina, kalimot ko kung sa to yung eskina, basta padong tani sa downtown. Nga atong dagan 40 lang abot diri eskina na may construction day ilang downtown ni diya. Kini ang King Street ni siya sa padung ta saka ni kaning dala na King Street. Yung makita sa daplin mga limpyo kayo no, wala gyoy sagbot nga plastic, karton no, nga nindot lang kayo nga dahon kalain-laing kulor. Kana siyang puwa na padong galaya kanang ngilo ya dayon mupuwa na siya mga tagak na sa kuan punuan. Mingaw kayong dala nila no, walay traffic. Basta weekend manggod na ngari. Adlaw nga Biyernes. Nya mao gini rin napita wala wala gi traffic. Ani mo ni ang downtown niya ug ato ning ritsohon kasada padong ni ngadto sa Peterborough ni street ni nga subayon ni ritso. Padong tani sa ka kining dala na mo gyapon ang King Street. Ditso ni nga to sa Peterborough City. Nga dit lahos ta ato bagay sa Lindsay. So ni padaplin ta diri kay ato ipakita ni Peter ni kita ninyo kana ilang signage diri. Niya kining sa tuo kana mga kamunggusan siguro to ni kana mga tanuma mga munggos sa downtown na diya dapita mga higala. Kini atong ibarugan murag gihimong dam ani nya sa palibot mao ni atong makita panahon sa full season o tingtagak mao ni siya ay makita na itong kalain-lain nga bulok. Bulok means color sa Binisaya pa. Niya, gihimo ang lake nila.
Kani dapita lake na. Kay ila man gi alihan na ning murag gi kuan. Kana ganihan doha mga igala nagkakos na nagkanay. Bukang na. Kapot ako gikan ko diha to. Nagkakos sa mga karao nagkanay. Kana kanang doha kanang nastulay daw. Loyo aning kural mga igala kanang naikahoy na nagpiknik diyan. Yung mga uban na nangihi na ini barog nangihi. Yung gani nakita ni sa lake naglutaw mga wild duck na nga walay tagiya. So pwede na unta kanon isumsum sa tuba. Musuroy pa ta diri sa uban nilang iskina. Nagikan ta sa Ann Street na rin subay taning Main Street. Unya muliko ta diri sa Frederick Street. Ato lang suruyo gadyo diri magalagay mo mga ora magkuan. Subay taning Frederick Street unya tustumoy muliko tag ani liko ta diri. Gadyo kita nato para kita mo sa mga balay ba. Balik ta diri sa inilusot dito sa kuan ilang katedral sa lapos sa King Street. Nasad sila diri Pudlan. Parehaya pun sa gasang may Pudlan, may LCBO na ay ambot Canadian Tire na baka sila diri pud. Melbourne, King Street ni siya. Back road ni siya. Laturanan padung ito sa Scarborough. Ngayon napita rin marag na ay ATV truck niya. Hindi niya padagandagan sa imong all-terrain vehicle. Padung na dito sa Scarborough. Cathedral sa Likutas King Street. St. Thomas More. Mga pitag parking dire sa St. Thomas More Church mga igala. St. Thomas More Church. Daplin sa King Street. Kulit church ini mga gala. Nakurig Baptist. Kulit church ini. Na marka. At ba nga ning simbahan na murag balay nga Kastilyo. At ba nga yung nindot nga balay diri gud. Noon. Likod sa simbahan, post office. Canadian Legion building dari
Service Ontario nila sa Millbrook. Ari pod ta sa ilang eskwelahan, public school diri sa Millbrook. Tawag nila old school. The Old Millbrook School. Mao ni ang palibot sa Old Millbrook School. Hapsay kay tanaw no. Gaan kay sa pananaw. Diri sa Millbrook nasa yung mga kamaysan rin. Mga kamaisan. Nindot kay pagkapisto balaya. Nindot kay pur color. So mao ni atong makita din sa Millbrook mga higala na printers daan. Niya mamauli na ta kay hapon na. Magyan po nato diri ang mga dagkong kaumahan. Kaning mga lagpad kayong daruhan diri sa Prince Karsada. Unya daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw sa atong salida hangtod sa sunod higayon kini ninyong higala si Kanadyang Bisaya. Mabuhi ang mga Bisaya!